Joel 3. Unya ibukbuk ko ang akong espiritu sa tanang katawhan, ang inyong mga anak nga lalaki ug babaye magsangyaw sa akong mensahe, ug mga tigulang ninyo magdamgo, ug ang batan-on ninyong mga lalaki makakitag mga panan-awon. Niadtong panahon na ibukbuk ko ang akong espiritu bisan pa sa mga ulipon nga lalaki ug babaye. Magpakita akong ilalanan sa langit ug sa yuta, may dugo, kalayo ug bagang aso. Mungit-ngit ang adlaw ug mupula ang bulan daw dugo. Sa hapit na mahitabo ang kahibulungan ug makalilisa nga adlaw sa Ginoo. Apan maluwas ang tanan nga mosangpit sa Ginoo. Sumala sa giingon sa Ginoo, may makaikyas didto sa bukid sa Sion ug sa ubang bahin sa Jerusalem. Uban niadtong nahibiling buhi mao kadtong tinawag sa Ginoo.